Mga kapuso, usa na ba mo sa mga nagasalig og faith healer o kining ginatawag nga mga mananambal o albularyo? Karong buntaga atong makauban ang mismong usa ka iladong faith healer gikan sa El Salvador City sa Misamis Oriental, si Lola Nicolasa Bare o mas iladong si Lola Kulasa. Lola Kulasa, maayong buntag og welcome sa At Home with GMA Regional TV. May buntag sa Lola, unsang idara o paunsa ka nagsugod sa pagpanambal? nagsugod ako sa pagpanambal. 18 ang akong edad. Antod karon nga 84 ang akong edad. Dili man gud lang kay nga akong ginikanan daw among pamilya. Ako ra nagtambal. Og hilantan akong mga isuon, magkuha dayon kog herbal. Mao na to idapat nila. Udlot sa tugas, mao na gamiton para hilanat. Dalupang. Awoy. Muna siya. Ibugkos ito sa tiil, wa na ilaing tambal. Antod ang istorya sa tao. Mura magkanang kuan bitaw, sige na kay istorya nga mauna. Mauna. Di imo pong tapatan kay na may imong kay balo. Pero wala daghan nga mga unsa nga mga tambal-tambal kun dili magamit gyud ka og herbal lang. Lakining pagpanambal nimo kinahanglan pa ba og training aron mahimo ka nga usa ka mananambal jud susama nimo? Wala na training na oy kun ikaw ang tagaan sa Ginoo og kuan nga tahas nga ikaw ipagpanambal, wala na training. Pag dapat nimo sa tawo nga imong tambalan og medisyonan niya maayo gid ka. Wala na daghan nga lain ko manambal kay wala daghan nga samog nga patuo. Wala. Laon say gamit atong mga insenso ug tawas nga imong ginagamit sa imong pagpanambal? Mao nay pag-abog sa panulay ug kana bitaw nga makuanan bitaw ta muna siya kay importante kay ang pare gani magamit magyug insenso muna siya ana wala kuno pare ug magmisa di ba na muna gamiton muna importante gyud sa tawo nga masakiton alas kay ko og tawas anak kay aman mo manay tanahon para na diha ipakumkum nimo kay diha nimo makita og unsa ang sakit. La, masulti ba nimo kung unsa ang sakit o balatian nga kaya nimong mapaayo? Ug sukad-sukad sa imong experience, unsa na pud ang mga sakit na imong napaayo? Kanang mga hilanat, kanang sinda, nabangangin. Ha? Ano siya? La, sagad sa imong mga pasyente, asa ba nagikan? Gikan ba sa El Salvador or bisan asa nga parte dinhi sa Northern Mindanao? Around. Basta. Laing nasod. Abot. Ang mga tao na hibalo na gid sa ako. Nang mangita gid sila sa ako. Kay ako mananambal nga pobre kay dili man gid ako may balong manapi. Kung naihatag nila, dawaton nako pero nung ka nga ako magbili gayon bayad sa nagpatambal sa ako. Dili. Ikaluyan ang yampong kus Ginoo ang akong edad na ingon ani karon. 84. Pero buhi lang yapon ko. Kaya gibuhi ko sa Ginoo kay maugid sa serbisyo sa ako. Na manambal. Wala inon nga manambal pa tuo maghihog mga baka, mga unsa wala. Uni ang mga tao na agid sa ako. Dinhi, si Duterte ray umusakan ni akong balay. Ay, Laon sa katinuod nga misteryoso ang gahom sa usa ka mananambal nga susama nimo? Ako, genius man akong pagpanambal. Bendisyonan sa Ginoo, nga dapatan nimo si sa sagbot nga maayo sila. Wala daghan nga istorya bito nga nana. Wala. Diretso sa Ginoo kay siya man gud ang nagkuan sa ako. Siya may naghatag sa ako kay balo nga ingon anak ko. La karon sa imong pangindaron nga buyag 84 years old na. Padayon ba gyapon ka sa pagpanambal, kaya pa ba nimo? Sus na dili gid ang mga tao, maluoy na lang ka kay mga anak bisan kung magigda na. Maluoy man gyud ka. Ubang maun gyud ka kay imong dapatan. Na kaloy bendisyonan po Ginoo. So karon gani padulong ko are ibalibaran tong usa kay time naman na anhi ini. Balibaran kubalik lang mo ugma. Karon la kung duna kay balatian nga mabati sa imong kaugalingon, mamahimo ba nga matambalan nimo ang imuhang sarili? Puro kung magtambal-tambal, tanang sagbot na akong tukaran. Nakoy dagan tanom na ko eh. Sus, Ginoo, dagan tanom.
Lagawa sa pagpanambal na ilhan pug ka nga nagapanghula. Pwede ba nimo mahibal-an kung asa ka nagakuha og kakayahan sa pagpanghula? Pagbuot ka po sa Ginoo, kay tanaw naman ako, nagkano yung kamot. Pagbuot ka po sa Ginoo, nak. Unsa po'y sagad ang mga advices ni mula sa imuhang mga maingon na to, mga pasyente o kanang mga nagabisita diya sa imuha? Tuduan po gud mo kuan. O ni magpakudlit anak lugar, kana po mangudlit tong dili bitaw po manapi, di po magpatuo ba? Daghang kayong salamat Lola Kulasa sa imong oras ug higayon ingon man pagsalig sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya. God bless you, Lola Kulasa. Salamat po.